Maayo kay nalinaw tanan karon ang atong sunod nga dula kay ako diri ang atong dula bahino nato sa 5 ka grupo. Mao kani ang unang grupo si Skyler ug si Novi. Ang ikaduha nga grupo mao kini si Sabrina ug si Lawrence. Ang ikatulo si Rogeline ug si Zylene. Ang ikaupat si Jerome ug si James. Ang ikalima si Jade ug si Gerson. Mao kini ang inyong buhaton. Unsa inyong nakita diri sa tong lagway? Unsa inyong nakita diri sa bit ni teacher? Iring. Para sa unang grupo, isa gani ang unang grupo, itaas daw ang kamot. Very good. Kani si Novi o si Skyler. So ang inyong buhaton, ang inyong buhaton, diri sa una, unsa nga hulagway, unsa nga hayop ang inyong nakita? Pila ka buok iring inyong nakita? Pila ka buok iring inyong nakita? Tolo. Sige, ihapon daw nato, B. 1, 2, 3. Diri sa tong natay duha ka kolom. Mao kina ang kolom A ug ang kolom B. Ang inyong buhaton, pangitaon ninyo diri sa kolom kung asa siya nga bahin. Diri sa kolom A, tulo ba ka buok iring? Tulo ba ang sa kolom A? Pila ka buok ang sa kolom A? Ihapon daw. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Diri sa kolom B, pila ka buok iring? Ihapon daw. 1, 2, 3. Asa man ni mahitungod ang ato ang tulo ka iring? Tama, diri Diri sa kolom B. Mao kana ang buhaton sa una nga grupo. Ako ilang. Sa ikaduha nga grupo, kisa gani ang ikaduha? Kisa ikaduha? Si Sabrina ug si Lawrence. Ang buhaton sa ikaduha nga grupo, unsa nyo nakita diri sa tuang kahon? Unsa nyo nakita sa tuang kahon na ay? Hayop na manok og itlog. Ang diri unsa man ni siyang hayop? Kabaw. Sa mangitlog o sa dili? Mangitlog. Tama. Mao kini ang buhaton sa ikaduha nga grupo. Para sa ikatulo nga grupo, kisa gani ang ikatulo nga grupo? Si Zylene ug si Rogeline. Ang inyong buhaton, naay play si teacher diri Ang inyong buhaton, magporma ka mo o inyuhang paborito nga hayop. Inyuhang iporma o ipilit nyo diri sa board ni teacher. Nakasabot ba? Taas daw ang kamot sa nakasabot? Very good. Para sa ato ikaupat nga grupo, kung sa iyo nakita diri sa itong kahon? Og, unsa pa man? Gabi. Ang inyong buhaton, ilahiin ninyo na ako'y mga klase-klase nga hulagway diri sa kahon. Ang inyong buhaton, ilahi ninyo kini kung asa mahitungod. Sa gamit ba o sa hayop? Diri unsa man ni siya nga hulagway? Hayop, asa man ni siya ibutang? Diri tama. Ang kani, unsa man ni siya nga hulagway? Gamit, asa ni siya ibutang? Gamit. Okay, mo ka na ang buhaton sa ikaupat na grupo. Og sa ato ang last na grupo, sa ikalima nga grupo, mo kini ang inyong buhaton. Kung sa inyong nakita diri iring og iro. Nakitay dako nga iring o gamay nga iro. Ang inyong buhaton, inyong ibutang sa sakto nga kolom o sa sakto nga kahon ang dako nga hulagway o ang gamay nga hulagway. Kani siya asa man ni siya? Sakto ba nga diri kini sa gamay? Sa gamay ba ibutang ang kanang dako nga iro? Asa ba ibutang? Sa dako. Tama ang kani. Kani nga hulagway, dako gamay. Asa man ni siya ibutang? Sa gamay. Mao kana ang buhaton sa ikalima nga grupo. Karon hatag na ni teacher ang inyong mga gamit aron masugdan ang ato dula. Ayun ang dito mo, ito ba?